simrang hilin eh. Hi, good morning. Magandang buntag sa tanan. Salamat, Lord. Okay na ang kami sa lawas. Salamat ka to, Ginoo, sa imong kamado. Bitaw, salamat sa grasya sa mga tagadlaw. Madubuntag sa tanan. Nanapod ko sa mga tubangan. Saglimingan nga. Mura na ko nagiring. Okay ra. Dengan salamat yung tanan. Nanapod ko. Magluto na pod ko ron. O kuan. Magputos ko ron. O kamot ito ron. Hinay-hinay. Na nakagunog ang lumpia. Lumpia wrapper. Kita naman siguro mo sang taon na. Sayang mong good. Nakusbay. Parang ginagmay. Kinaraba ko yung palak check up. Nalajo na raba ko provincial. Nalajo na ko. Mamasahin ako dako-dako. Di pa ito ko Scottish nga daura. Manakay-sikay sa ko. Hinahinay. Dahan salamat Lord. Dahan salamat sa tanan sa iyong pag-ampo. Para na ho, katong karon na nag subaybay, nagsigig pahimangno. Nga, maamping kanon na dahan salamat yung tanan. Sa katong mga igagaw. Di na mo nakatag sa tagsaan. Kay bora magkinsa mo. Sa dasang kasing-kasing. Amping mo kanunay. Hatagan panta mo. Daghang grasya. Nga magapapaw sa inyong panundanan. Matagadlaw sa inyong pagiluyon. Salamat yung tanan. Panderon. Merkulis na. Pizza 4 na deron. July. Kapit na pagpista sa among patron. Muna nga. Sa tuningan nga mag-amping ko nung kanunay. Yan, salamat. Maraming salamat yung tanan. Okay. Ako magdaham sa inyong mga kabuutan nga kanunay kunjugi ampo sa balatian nga mahingpit na kumaadyo. Pero sa pagkakaroon nagyapon ko i-maintain nga tambal bali og 6 months mo lang maghinay ko og kuan kanang turuto ginagmay hinamo ko kanang minanan. Di naman ako may magsuroy iyo raman nang ihatod. Pero di pod karunay depende og makakita ko kung naay kamuti nga suroy nga di kung hindi ako mga tong merkado hindi ko mupalit kay mo ring bugat di na naghang kanang binanggod nga kamuti kay magputos na lagi ko yung taong tudas naging adlaw din yung pasmarero bilin kaya namo ko'y kaabag-abag muli ko itong isuuna muli alam ito kanini mo all around bitaw man ito iya sakit pa sa una parang ka kugihan sa ngatanan nalamdam din po daghang nataran katong ning comment kaningin nga nagpasalamat ko nung kay nalamdag ahang nataran din ako nung kumay stress dahan salamat maistis mo po ko magtanaw o kanang labong nakas kaloy Ginoo nalamdag na kanang man ang problema kanang kuan kanang ibargan sa ahang banda ba nga kahoy na nagabok na parang ang kuan matin na sa rin po kay bakasyon naman po siguna tahan salamat yung tanan tapos na ko hinay
Ano ba ko ha? Wala ko ikuan, wala ko istak nga sa loob sa kamot. A few moments later. Makalipay ang mga tanom na muwak na bisag-bising agi taptan sa bukot-bukot ang banda kapag uban na miduros na manhin kami ngawan danis bay karingahang banda namuwak na tapos ko yung mga bagong tubo nga kuan kana black majesty kung ko laing lingaw muna naman ang siglantaw lang yung ahang kuan garden gamay mga buwak ang gamay. Nga mga tanong na duha ni kana siya batatangan lang sa ni kana na nanugi na abang dagkan ha. A few moments later. Ako na po yung mo palit og palit dyan ha. Ihap na. Ihap na. Di aga na bang makaabot sa kanana iko ano di naman din madaog. Sa evaluation. Kaning mga gagmay maabot na ni. Kani nga ni. Kani na. Sinudan na muda kanana ate. Biki. Kari-kari pagabot sa arang kamaza. Zandak ko na di ha. Biki magko ni. Bao. Dili mo ibinakain na grabe dal mura na sa jahong. Kapag jahong. Lagi mo nagjahong. Pwede pa naman ko magkilaw. Palin sa mo kilaw ko. Di naman ko kilaw na ah. O di apot. Di pa man ko pwede makilaw. Wag na mabuhi pa po to, di pa pa sigurado. Ano pa pinuwa na? Inani Biki, pa sigurado. Ug mabuhi na sa tanan na sa mga napo Biki. Napo. Napo ka buok? Sigurado naman di Biki. Napay mo kuan din na munga pa ng. Oy, Biki sigurado naman Biki. Nagdiip ko ni sa ano na. Di ana-ana sa. Insirekpit sa bangki musudo na tadi na. Isa. Ano mo buwang pa mong pulubi. Sa ginala mo bahala nga buwang. Pila ka buok mong bunga, Zin? Kuan. Agdag ko na?
Tag-ina na to. Isa sa ubanan. Sige, i-vlog diha. Ay, nagina. Kana, grabe po nagdi. Pukita, hoy. Kini wa pa nilabot. Kani mga inani. Awa pa na kanya pa manikuan. Ang katubang yung dako. Di na. Ah, Kita ka. duha naman ako'y mata. Aw, hilo. Na. Green lagi ni. Magkirin man ko na. Na, ako'y masaadan ni. Musaad na pod. Saad ko si mong saging, wala mo ko katilaw. Wa man ka diha si Kung ko Aisa. diha si Aisa na. Oo, gibay. Duha, tulo. Ay duha dare, nakita ka. Kaya mabuhi naman gadget be. Pila na ka buhi? Mabuhay na. Dito, usa, tulo. Duha. Sa Duha. tulo wa pa nimo apel tong buwak. Apil, wa ko nga apil buwak. Ana. Mga raho. Kare. Pat. Uy. Buhi na na. Lima buhay na Sydney. Niya nagikuan gani sa mga mananapo. Mamiud. Na dadare. O kare, mabuhi na re. Arang buhay na. Lima na. Kana ha, pila na ka buo. Lima na. Adag ko. Ikalima na re, ang magko. Ang kana mo niya mong paabuton sa kambahalag. Napa na. Di pa ni wa pa siguro. Awo kay murag na puwa. Ha ba kare? Tura isa. Ay, sasasay na po. Tuwa. Ngam nang huwag tob gibuhi man. Dinaan nila ang variety. Sa buhag tob. Agibuhi. Naaras tungod ni mo na isa. Lima agdag ko. Sigurado na jud na. Ay lima. Sigurado kang lima? Lima bito. 1, 2, 3, 4. 5. Agda Dako. ba yung sa dari, waka kita? Wa. Piskot. Ano, may bitaw ko nga sigurado na nang Unom. mabuhay ng Kapag lima timanaan. na po na. Ay, wala may dagko dito. Pila man eh. Pila ni. Saan ba ni mo na? Azo na lang na. Di gasan ni na. Azo na. Uy, haapay mo giingan dari. Lilian. Bako ka kita. Kasi mong tungod. Si mong tiil. Kana. Awa pa na siguro. Di pa na. Bawala man kaha. Tang-tang pa na. Mamatang-tang pa na pa siguro na. So siguro lang community nga. Siguro na ato na mga pang na po. Sigurado lagi ni na po na ni. Sakto lagi ni kuan ninyo. Nag-evaluation. Di naman mga daan. Mas sila pag diakon sa manang. Di akit kitin ba di ba na Ano saba? amo ba? Di man. Ang kubasa raman ng matud pa sa na. Nasa diha dari. Ako basa og mahinungan ang buwak sigbin raman to yan sa unang madenggan maning masigbin kay musibas buwak. Uy, gikuan gani ni kay gani kog di mamunga kay gikuan sa kanay bako-bako di ba biki ag mga buwa. Si agi si mana. Ni orange bitaw. Di agang mahibawan sa unang karaang mga tao. Tanawa una Sigbin. Tama na kay bugan. Si baog sigbin. Ay, natanawa gikut-kut gani buwak biki. Kiri mo siguro na rebeke bisag na anak na. Kanang huwag tub nga naman na. Nahinog bina. Di ka mo kang huwag tub eh. Kini murag. Nahinog na ka na. Kay lumana. Okay lo, makaon na. Makaon. Ato ko nang hilab nagkuan ng kon kawa pa na. Singon. Ari. Wa kani mabuhay na na. Hinog na na. Agang April na hindi pang kuan kay di nahamang naman. Nanastiri. Nanastiri na. Sakay ni Mayor. Dato aw tadi gi abunuhan ni kagawad ito. Mamalik ka ng habol. Pagdagbal di Jin. Ay uto dato, hara ba to? Matag sa ikaw. Pati Duda wa pa na nimo ambak na say. kanang bitong nagguwang sa ubos ki kuha na madaan ki kay mada kuan ki. Ane? Kanang guwang na ba sa ubos kuha na naman pud na. Aguwang ha. O nga ka bijay. Oh, bijay ajo ka bijay ng guwang ba? Ang apupuan po nagdahon. Nga duha ka buok. Wood. Dari ko dapit. Para magkuan sa tanan. Di adi Bantay po si tagsuot. Ay pwede mo barog mo ko object di ka kakita. Nada kay silupin pangrita ko banganon. Yes po ada silupin kana nita ba. Nakasilupin dato. Di nakasilupin dato. Pwede magbanganon Jin? Lagi banganan ito. Oh, lastiko. Ini kana na ito. Plastik. Silupin dato kana mga di na ganto kuan Plastiko bitaw lang naskuan. sa una.